Sa Facebook Live sa usa ka Ryan Loreto, kaganyang buntag, Desyembre 18, makita ang baga ang aso ug ang nagdilaab nga kalayo sa Purok 8 Upper Comunal, Barangay Tibungkod, Davao City. Sa laing video, makita nga nagkanam og kabaga ug nagkaitumang aso, timailhan, nga nagkagrabi na ang sunog. Subay sa report, usa ka factory ug foam ang nasunog niining higayuna. Usa ka lalaking trabahante ang kumpirmadong patay human matrap sa nasunog nga factory. Ginasubay pa sa Bureau of Fire Protection kung unsa ang sinugdanan sa kalayo o kung pila ang danyo sa sunog. Laing sunog sab ang respondihan sa mga bombero sa Barangay Leon Garcia, Agdao, Davao City, pasado alas 9 kaganyang buntag. Sa Facebook Live sab sa usa ka Carla Rota, makita nga paspas nga mikanit ang kalayo sa mga balay nga sagad gama sa kahoy nga nahimutang sa coastal area. Nagtinabangay na ang mga residente sa pagbuog tubig sa nasunog nga kabalayan. Ginasubay pa sab sa BFP kung pila ka mga balay tanan ang nasunog, pamilyang apektado o kung unsa sab ang tinubdan sa kalayo, ingon man ang kantidad sa gibilin nga danyo sa sunog. Samtang imbis nga muresponde sa sunog sa Barpa, Barangay Leon Garcia, Agdao, nabanggaan na hinuon sa fire truck kining yelo nga tricycle nga dunay sakay nga upat ka mga pasahero sa R. Castillo Street na hitabo ang insidente. Makita sa video nga hinay-hinay nga mipadapin sa kalsada ang usa ka tricycle dihang nadungog ang nagsirin nga fire truck samtang ang laing tricycle nga nagsunod ang hinay-hinay na sab nga mipadapin apan napunggit yud kini sa fire truck. Daling gipangdala sa Southern Philippines Medical Center ang naangol nga driver ug tulo ka mga pasahero sa tricycle human makihagom ug minor injury. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.